Yo, what's up mga kapobre, may buntag, may udto, may hapon, may gabi sa inyong tanan. Kung asa magkanitanaw niya akong video mga kapobre. Salamat guys tanang tanaw sa akong pinubring vlog ha. Nakaroon sa among branch Lapu-Lapu, magsugod sa akong trabaho ani. Simana na ko ugma trabaho dire. Idako kan trabaho on dire nya. Way makasakalain. Sa uno na mong trabaho. Andam das tong mga gamit mo ni. Welding machine, mga harness, mga extension wire, welding rod, welding mask. Bahot ta. Mga pobre, ito ang trabahoan diha sa babaw, mana diha. Ito bro, taas kayo na. Nakoy gisubay diri kay may naho ganihan ri. Mo pang hiplig busdan ba. Sa kita. Diri to naho. No. Tig siguro tos nangagi diri mga kapobre. Yudto ta kay alas 12 na mga kapobre. Hinao ko alas 12 na niya. Ako lagi hapit diri luyo kay tan-aw na akong kuan. Kung kinating gani nahog. Sama sila ato ba. Mangagi. Ano naman dig hiplig naman siguro. Sabi yudto sa ta. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Muna tagpaniud to. Higda-higda ta. Saan nga na ni? Mumho. Matag paniud to. Higda-higda ta kay katuli na itong lawasan dito sa trabaho nga sarang kuana. Sarang lisura. Tawag sa ta. One eternity later. Kapobre na ta diri sa taas. Magsugod na tagtrabaho diha sa building ta diri mga bihang mating. Nga to ni bro nga to, humanani nga to. Ngari na lang gamay. Na mabuon lang tagkuan. Kuan lang ni kaspan, tulon lang kaspan habilin. Muni diri atong gihimutangan ron. Law mo. Oh, ini akong patunganan. Pobre, gamay lang tagkuwang dito sa tantrohaon. Musayo tag uli kay mo paano kog trapal, approve kog trapal akong ipa-deduction sa akong kuan. Salary kay para itrapal nato sa tong balay. Itong trapal dito hatag to sa silingan kay maoro na awayan ng trapal. Sus sana man taon mo hatag tara. Sige mga pobre adto sa office. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Maayong hapon. Sugod na po taglakaw. Lit tag solar ganiha ato niya akong ibog-ibugag maayo ba mo ni gamay ba. Pwede na magka-charge itong cellphone. Hindi na malubat. Kapoy sa kong trabaho ganyan mga kapobre. Anjik kata alas 5:20 City. Wala na sad. Sama ni wala na oy. Undang-undang. Silaw sa tagamay diri. One eternity later. Sa mga kapobre, Las City na, wala pa tayo maabot. Napalo sa 1 port. Tungwa na oy. Namukida lang 1 port. Solar. Asa niya ba? Para ba ni battery diri sad? Ang tag solar ay mabasa niya, mga pila battery. Mag-order na kung kuhan ganiha. Kuha ni siya 800 pesos. Para sa atong bata. Para dili na mag-anuhos ang ilong. Sige gas ba? Gas mo inaka-kuhan sa ilong sa bata. Anuhos. Ay kita-kita atas balay mga kapupre. Kaya kung makablog ganiha da. Kita atas balay. One eternity later. Yo, what's up mga kapobre? Na ako diri ganihan ako naabot.
ako kakuan kay ang plus din ni musiga kay 15% na lang. Ka tao na tag solar nga katong atong pinalit gani ha. Nang usa das gawas na ako ibutang usa kay magkawas ko ng tubig na ihayag dito. Ni timbol na to sa tubig. Mo ni among kuan oh. Ni ang katong napalit gani ha. Tuk sigaon na haro ani nyo ha. Malaysia. Ato sigaon. Hayag kayo siya mga pobre. Siga pa diha, siga pa dito sa gawas. Napagay diri. Siya. 3 bars. Ang battery 3 bars. Puno ni siya bago umanggod. 3 bars. Napos siya diri. Pwede sa gimong flashlight. Kini sa pwede sa ni pasigaon mo. Okay kayo mga kapobre na suga. Ang pobre na suga. Di na ko tas mga pobre dahil taman. Mga awas pa ang pobre. Don't forget to subscribe diha sa mga kapobre na to. Mga kadato-dato. Bye bye. God bless.